Bagyong Tino nagkakusog samtang nagkaduol kini sa kayutaan. Matod sa Pag-asa, susama sa Bagyong Odette o baka Bagyong Yolanda o kaha Bagyong Ruping ang track nga subayo ni ini. May unsay labing uwahing kalambuan sa maong bagyo. Ses, gikan sa severe tropical storm category, mas nikusog na ang Bagyong Tino. Alas 8 kaganihang buntag, ana-ana kini karon sa typhoon category. Nagpasabot nga ang gikusgon sa hangin ini ana-ana sa 118 ngadto sa 184 kilometers per hour. Base sa labing awahing tropical cyclone bulletin sa Pag-asa, katapusang nasigpatan ang Bagyong Tino, 235 kilometers east-southeast sa Giwan, Eastern Samar. Subay ni ini, gipaubos na sa signal number 4 ang Dinagat Islands. Samtang ang dakong bahin sa Northern Cebu, dakong bahin usab sa Bohol, Southern Leyte ug Surigao del Norte, gipaubos na sa tropical cyclone wind signal number 3. Ang nahabiling bahin sa Sugbo, Bohol, Biliran, Samar, Eastern Samar, Negros Oriental, Siquijor, Negros Occidental, Antique, Capiz, Iloilo, Aklan, Camiguin, Agusan del Norte ug Agusan del Sur gipaubos sa signal number 2. Samtang signal number 1 ang pipila ka mga dapit sa Northern Mindanao ug Southern Luzon. 120 kilometers per hour ang kanyang maximum sustained winds. Ang gustiness o pagkuso-kuso sa hangin moabot kini sa 150 kilometers per hour. Moving west-southwestward at 25 kilometers per hour. So base sa atong forecast track ug intensity outlook, by ugma sa alas 8 ugma sa morning, posible na kini sa coastal waters ng Asturias, Cebu. Niluwat na usab og storm surge warning ang Pag-asa sa tibok Kabisayan diin sa Eastern Visayas, posibleng moabot sa 3 meters ang bawd nga musud sa coastal areas. Samtang sa Cebu ug sa ubang bahin sa Central Visayas, posibleng moabot sa 1 to 2 meters ang storm surge. Initially, ang atong first landfall diha sa may possible Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte or Dinagat Islands karong gabi or ugma sa buntag tomorrow morning. And then mo traverse sa Visayas, which is sa atong latest forecast track, posibleng moagi sa Northern Cebu. But considering the cone of confidence, posible pa kining munaog up to Central Cebu or southern portion of Cebu. Matod sa Pag-asa, posibleng moabot sa 150 ngadto sa 165 kilometers per hour ang gikusgon sa hangin sa Bagyong Tino sa di pa kini mo landfall. Apan wa pa hingpit gipadaplin sa Pag-asa ang posibilidad nga mamahimo kining usa ka super typhoon. Sa pagkakaron, wala pa'y gitumbok nga lungsod o baka dakbayan sa Sugbo diin mamahimong mo landfall ang Bagyong Tino. Apan matod sa Pag-asa, susama sa Super Typhoon Odette o baka sa Super Typhoon Yolanda o baka sa Bagyong Ruping ang subayon nga track sa Bagyong Tino. Samtang base sa record sa Pag-asa, natala ang labing daghang nabubo nga uwan sa Sugbo atol sa Bagyong Ruping nga niabot sa 276.1 mm sulod sa 24 oras. Ug posibleng masusama ang masinating gidaghanon sa uwan sa Sugbo ning Bagyong Tino sa gidaghanon sa Bagyong Ruping kay base sa weather advisory sa Pag-asa ugmang adlaw, nalakip ang tibuok lalawigan sa Sugbo sa red rainfall warning, nagpasabot sobra sa 200 mm ang masinating gidaghanon sa uwan sulod sa 24 oras. Which is critical kini sa atong mga flash floods and landslide prone areas. And actually, aside from that, nakusog na uwan, kusog kining storm surge, na natay storm surge warning, and also natay mga general flood advisory sa atong mga river basins. Ses, matod sa Pag-asa, dili ang ngayang kakumpiyansahan ang Bagyong Tino tungod sa dala ni ining daghang uwan ug kusog nga hangin. Busa mas maayo pa nga nasubrahan kita sa ato ang pagpangandam kaysa di kita makapanagang sa dalang kadaot sa Bagyong Tino. Ses? Dagang salamat, Luan Mayron Dina.